Mga kauban, apil ba mo sa mga napirwisyo tungod sa mga rotational brownout sa miaging mga adlaw? Gipasabot sa National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP nga ang pagpaubo sa Visayas Grid ngadto sa red and yellow alerts sukad sa miaging semana tungod sa mga depekto sa tulo ka mga dagkong power plants nga mao ang Therma Visayas Incorporated kon TVI 1 and 2 sa Sugbo ug ang Panay Energy Development Corporation kon PEDC 3 sa Panay. Kung apilon og kwenta ang mga gagmay nga planta sa Kabisayan nga dunay mga depekto, moabot og 845 megawatts ang energy deficit sa rehiyon sa pagkakaron. Gipasabot ni Assistant Vice President and Head of Visayas System Operations sa NGCP nga si Engineer Neil Martin Modina nga wrong timing ang pagkadepekto sa maong mga planta kay natumong pagyud sa ting-init diin mausay ting-saka sa energy demand. Gani ni ining mga panahuna, gidiligyud unta sa Department of Energy nga ipaubo sa maintenance activities ang mga power generation plants apan nahitabo na hinuon ang gitawag og forced outage. So karon ang nahitabo, pag humag-maintenance sa planta, na sila nakita nga ang ingon sa plant manager gi RCA pa nila, root cause analysis. So mo na siya ni gamay ang atong output sa mga planta kay dili man sila available. Nya nagsaka atong demand. Daw matawd-tauran pa ang maong kakuwang sa supply gikan sa Visayas Grid kay karong Hulyo 7 pagilaumang mahibalik ang operasyon sa PEDC samtang Agosto 3 ang sa TVI 1 samtang Agosto 22 ang TVI 2. Ganing karong adlaw, Mayo 19, gipaubos gihapon sa yellow alert ang rehiyon sa Kabisayan tungod sa kanipis sa margin sa available capacity nga 2,710 megawatts itandi sa peak demand nga naa sa 2,488 megawatts base sa report sa NGCP alas 2 sa hapon. Hinuon, gitubos sa ubang mga rehiyon ang kakuwang sa supply sa Visayas Grid. Matod ni Modina, tungod adunay dakong surplus ang Mindanao, mihatag kini og 450 megawatts matag adlaw. Duna say supply gikan sa Luzon. Apan tungod sab sa mga issue sa ilang grid ngadto sa norte, niubos na lang sa 176 megawatts ang ilang na supply paingon sa Visayas, gikan sa regular nga 250 megawatts nga surplus. Samtang, ang Visayas Electric Company Conveco nga dunay kapin 500,000 nga konsumidor nakigalayon na sa mga miyembro sa Interruptible Load Program diin pipila kanila ang mo-disconnect sa VECO kung adunay power shortages. Again, we're closely working with NGCP how to manage the stability of the grid and as much as possible, di gid mi ganahan ang target mo, interrupt ang customers. Ang kagamhanan sa syudad sa Sugbo, may pahinumdum sab sa papel sa matag usa sa pagdaginit og kuryente. Gani matod ni Mayor Nestor Archival, inigtungtong sa alas 4:30 sa hapon, kinahanglan ng paungon ang mga suga og aircon sa Cebu City Hall kay humanan na ang official working hours. Everybody should take into consideration that we have this yellow alert. Yellow alert, we still have power, but at any time we probably kanang atong reserve kung naay madaot nga planta mag-red na ta, and there would be the time nga magsige na ta og hinganlan nato og kanang brownout. Sa pagkutlo ning balita, mibutyag si Modina nga padayon pa ang investigasyon sa root cause analysis nga gimando sa DOE mahitungod sa depekto sa mga power plants sa Kabisayan nga nakaapekto og maayo sa mga konsumidor. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.